Bogha! Hoy! Daka ba? Bakit? Kasi dako kag agtang. Silawa oy. Hoy! Ganiha ba? Nagpiyong ko kay abog. Hay ba noon nga pagbuka na ko? Salain naman ka na ibog! I'm broken, broken again. Broken again. Hoy! Ugwa kay kwarta. Paning kamot. Esig pamayot. I say, sana lang ta. Klaro kay ka CCTV di man halata. Nagpapapilra ka, uy, ay tuga-tuga. Pahawa na diha, wa mamoy katuga. Dungkot na linunga, hugaw mo tanaw. Wa ninyo natungkad, grabe ra kalaw. Wa mo'y mga hinungdan, kapait. Wa mo'y agi, way gamit. Hoy! Mapainit man umabugnaw. Akong gugma na mo dili jud mahanaw. Alam mo kahit ganyan ka ay mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita. Alam mo kahit ganyan ka ay wala rin nga iba. Pero pumalit sa'yo, kaya huwag ka nang magtampo. Di ka dito ka sa tabi ko dahil di ako papayag na di kita katabi sa gabing to, mahal. Hoy! Sukli gani ni mama. Ako ikip. Ikaw pa ka? Oras dugan mahuman, akong huna-huna permi gadagan. Nanagin ko to akong giatangan niya, bisag unsa ako ang gitripan. Sulod sa tapo niya, walay mabuhan. Lisod sa kong utok agay,